Negros Oriental, gipasiga na ang higanteng community Christmas tree sa Dumaguete City. Aduna kini gitason nga 35 metros ug simple lang ang disenyo. Apan alang sa kadagkuan sa syudad, kini mao'y nagbanwag sa katawhan aron makabangon gikan sa mga pagsuway. Nunot sa nasinating pandemya, ang Christmas tree gipabarog sa City Ball Field nga gidayan-dayanan og mga bituon sa nakadiiyang gidakon ug bulok. Isugan kini sa mokabat 650 LED light bulbs. Sumala sa City Tourism Office, recycled materials lang ang gigamit aron makahatag og kamaya sa katawhan bisan pa sa mga pagsuway karon. Gawa sa Christmas tree, makita usab sa dapit ang mga replika sa nagkadaiyang wildlife ug mga gasang sa Kabisayan ug Negros Oriental. Maong lingaw kayo ang mga bisita sa pagpakuha og selfie ug mga groupie sa makabibihag nga mga atraksyon sa syudad. Apan gisiguro sa mga opisyal pinaagi sa pagtabang sa task force ug sa kapulisan nga masunod ang gipatuman nga mga health protocols sama sa saktong pagsulob sa face mask ug social distancing. Sa ingon nga dili mosulbong ang kaso sa COVID-19.